Ang nakanindot igsuon kung magkinabuhi ka nga dunay pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo nga matinud-anon gayud, imo gayud kining maangkon ang giingon siyang pulong sa Job 22 bersikulo 27 hangtod sa 28. Kung magampo ka, tubagon kaniya ug tumanon mo ang mga panaad nga imong gihimo. Sa 28, mulampos ka sa tanan mong buhaton ug mudan-ag ang suga diha sa imong agianan. Ingon ana kanindot igsoon kung ang Dios naghari diha sa imong kinabuhi. Tungod kay kung muampo ka, mangayo ka ngadto sa Ginoo, tabangan ug tubagon ka gayud niya. Tumana ang kabubuton sa Dios, tumana ang imong mga panaad ngadto sa Dios sa dihang ikaw ni dawat ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Aron mahimo kang malampuson, imong maangkon ang tinuod nga kahayag nga gikan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang Ginoo diha sa imong kinabuhi igsoon, kay pinaagi sa Dios nahimo kang malampuson ug ayaw kalimot igsoon nga tubagon kagayod sa Ginoo. Dili kagayod pasagdan sa Ginoo igsoon, sa kanunay ubanan ug panalipdan ka sa Dios. Ug kung sa kanunay naghari ang Ginoo diha sa imong kinabuhi, kung imong gipapuyo diha sa imong kinabuhi, magsubay kagayod sa kanunay diha sa kahayag. God bless sa tanan.